Ayo. Ayo. Oy! Siya to, boss! Oy, hindi tao. Sino to yun, boss? Aw, boss ka nang muling balay ni Inday Mila. Oh, muna naman. Utang niya sa asa ba? Ay, asa rin ha? Oh! Kuning kuan sa yang gilon nga kwarta. Ano kabalo asa to siya? Wala mo gud siya niadto sa mong ginakuan nga payag boss ba kay dito, may tigbayad god. Oo ba? O nya wa siya niadto karon. Patay-patay jud ko sa amo kumpanyaan ni boss ba. Si bayad, sige ikaw, basig mo tapal ka boss. Tigun sa nimo si Inday Mila, boss. Ay, hindi Mila. Ako anang gagaw. Ang iyang mama o akong papa, igsuon. Ah, mao ba boss? Kanang tapli lang boss be. Igagaw bitaw mo. Na, wala ko labot ana, boss. Isa pa, wa po ko'y kwarta, boss. Kay tambay ra po ko. Ah, kanang tuluoy lang kung asa siya boss be kay ubirjo na mo kay siya boss. Na, wa jud lagi ko'y kwarta lagi, boss. Ani na lang. Suruyan na lang siya dito sa amiga. Kay basig na jud siya dito aron. Kabalo jud ko ana. Ah, iyang amiga. Isa mo pa yung pangalan niyang amiga boss? Pila Inday Jikoy, boss. At tuay yun dayon kay malaagan na ba kay to? Ah, sige boss, mo rin dalan tong dito boss. Isitahan na, boss. Kinakaw ng balay. Mo na na. Dili, ang ikaduha. Ganun na. Ah, dagang iro to boss. Wala iro, boss. Wala iro. Wala iro ang gagmay, puro dagko. Tarong-tarong da boss. Sige boss, diri sa ko boss. Ayun. Salamat. Oh. Nga, Mads. Kadua kasi mana na ron, Mads pa. Huwag yapon ko'y pambayad sa asa, Mads. Basta kanina yung posting, Mads pa. Ato sana i-prenda, be. Uy, ganun siya pa ako may problema ako ni mo sa mga utang. Iprinda na noon ni mo ni. Na, may lamian mo pabutan ang ngalangalan ni mo. Oy, pagita ang kwarta ni mo dito ikabayad, dili kasi ko mga hason. Aday, uy, karon lang yun, day ba? Pahangiwa yun ko, day ba? Gusto ta ko mangitag sa kurdadi, day. Pero ang problema, ano may mupatol sa kuad, day? Uy, sige na ba? Dai, ginoo ko. Kinaba mo patol si Moday nga man po kay ligo-ligo. Dili ka sa kuha mga hasol karon maglagot ko si mga kaniday. Ihurot gyud ako ning bala si Moday maligo jud ka ani. Pagkingan na, day. Uy, gusto Day, pa ko ginoo mapuhi, day. Gusto pa ko mukhaong mga dagkong Nakasa na gyud day gusto man kana puloon o kasa day. Alagi na po ni mo, day. Uy, Ay siya. Pero ay, day, ang maningin lagi na sa kuad, day. Patay. Tatabui ko, day, be. taguan ka. Day, sunod day. Kainday akong ingkro. Aw kanang Inday Jikoy. Ang pwede ka mangutana. Unsa man sir paboto ka ni sir? Dili. Ang nakit-an to nimo tong kuan og buhok ba tungkal ka kig buhok. Ay, si Mads kuan, si Way Ligo-ligo. Si ka? Mila o milam na to? Mads Mila, Way Ligo. Oh, Nga naman, kato ba sir. kay wa manggut ni bayad karon ba? Na, Ikaw, katong ni Agi, wa ka bayad. Nya karon gyapon ikaduha na pud niya si Mana, wa na pud ni bayad. ako sa may kadalit na kuha na sir, nga wala man sila dire. Diri man daw to mo tingin sa iyang gagaw nga diri daw to padulong. Diri pa Kasi dulo. nakita mo ba? Hayop ka talaga. Day. Na sir, wa bayad jud ko kabalo sir. Niluag ako sa silencer sir. Oh. Uy mo na itong giloon nimo nga 30 mil Inday Jikoy. Oh sir, morning sir, gipalit ko ano niya, ang sobra sa kyanan. Yo, nakapalit dito pero ay pa ato ba? Sa ba? Ang kato si Inday Mila ba? Nga naman sir. Kaya na kito ang bayad yun to. Murag na iniagay sa imo sakyanan Inday Jikoy. Na, patay. So may naada ni Day. Kabalo sir, ay. Hawak ka balo. Ay! Yara! Mo na ang ipangita. Ay kung ngisi-ngisi, ha. Yung bayad ni Moron. Ang ako. Kasi sibat pa ka. Ano ko sipat atong gramong ko. Pala utang manggug kayo Sa ka. natulog. Ano kung gisaba, day. Wa pa mo sa. Na. Ikaw manggod kini agay ka. Unsa man ipapriso ti ka o mobayad karon. Kabayad sir. Na, Uy. ano na karon. Digi day ka. Digi day ka mobayad. Ano ba kami kung day di ko'y matabakin mo ba? Wala na kaniya oy. Day di ko'y ba? Kuyogon sana ako ni sa barangay ha. Ay, kuyo ka sir. Magpirmahan na nami. Ay, may bahala ni. Masamot dito kaway ligo, kumapriso.